Saira nato ang labing wahing sitwasyon dito sa Eastern Visayas nunod sa bagyong Paing. Pinagi sa live report ni Femari Dumabok. Fem, kumusta niya? Lani mga tungura baguhay lang gyud ni lurang-lurang ang kusog nga pag-uno sa hangin ug ulan dinhi sa Barangay Laygayon sa lungsod sa Pinabakdaw sa lalawigan sa Samar. Mato sa mga residente nga susama ang ilang nasinati kagabi apan kusog lang kadto nga ulan ug walay kusog nga hangin apan karon duha na kini ang kusog nga pag-ulan ug kusog nga hangin. Hinungdan nga ang ilahang mga barangay kapitan ug disaster team ang matag karon ug unya na nga nihangyo kanila nga moevacuate. Gabi hangtod ganihang kadlaw na sinati na sa Tacloban City gubang bahin sa Leyte ang pag-unos. Ang kusog nga ulan ug hangin. Pero pagkabuntag, hinay nga pag-ulan ra ang nasinati sa pipila ka lungsod sa Eastern Samar. Sama dinhi sa lungsod sa Marabot. Kalmado ang kadagatan. Apan ang mga municipal ug barangay disaster team nakaalerto na. Samtang dinhi sa lungsod sa General MacArthur, Miyerkules pa nakaalerto na ang lokal nga kagamhanan. Matod sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer, Maria Josefina Core, kay lakip sila sa mga lugar nga nag-atubang sa Pacific Ocean, bisan kun LPA pa lang nakaalerto na sila. Kining mga kinahon sa relief goods giandam na usab. We already conducted our information dissemination to our barangays. So nag-conduct po kami ng bandilyo. Then we visited also, especially our emergency response team of General MacArthur. They visited our flood-prone barangays kasi naano namin ang monitor na maraming ulan, yung Paing. So, yung talagang tinututukan namin are our lowland. Samtang gipaybaw sa PDRRMO Eastern Samar nga nasinati ang pagdahili sa yuta sa usa ka parte sa Barangay Binaluan, Bukirang Bahin sa lungsod sa Taft. Ganiyang alas 10 sa buntag nagpaybaw ng DPWH nga temporaryong sadad-an ang daan gikan sa tanang klase sa sakyanan. Ang mga motorista nga padung sa Northern Samar didto una moagi sa Buena Vista, Lawaan, Marabot Road. Samtang klase sa mga public schools sa 20 ka lungsod sa Eastern Samar gisuspenso sa DepEd. Si Gerald Lobo nasayangan kay kaduhang adlaw noon ta nila karon sa periodical exam og pagdag-om lang ang nasinati ganihang udto. Bakit daw? May bagyo daw kasi. Oo. So, examination din niyo pa ngayon? Pang ilang araw na sana? Ang dalawa. Tapos, suspended. So, anong ginawa mo dahil walang pasok? Wala. Doon lang ako sa bahay. Tapos, Pumunta lang kami dito. sa... Mintaraya. Sa probinsya sa Northern Samar, gabi pa lang nagpagawas na og executive order ang gobernador nga way klase sa tanang level, mapa-private o public school. Gawas nga giandam na sa kapulisan sa Northern Samar ang mga search and rescue equipment, gisusi usab ang kaandam sa 115 ka mga evacuation centers alang sa 24 ka mga lungsod sa Northern Samar. Samtang 180 na ka mga sakyanan, lakip na ang mga dikarga og 627 ka mga pasahero ang stranded sa Katarman. Karon lang hapon uno sa hangin ug ulan ang nasinati sa halos tanang lugar sa Eastern Samar. Baluro na usab ang kadagatan. Lansukad sa tunagian ganihagikan sa lalawigan sa Eastern Samar, lahos na dinhi sa lalawigan sa Samar ug bisa na dito sa Northern Samar way mga klase hinungdan nga ilahang mga eskwelahan ang giandam ng isip mga evacuation center. Hinungdan nga ang atuang usab nga disaster team matudila kay wala pa man gyud mo evacuate nga mga residente, closely monitoring ang ilang gihimo karon apan kung karon taod-taod na ilabi na sa kagabhion, labi na sa alas 8 karon gabi nga gilantawan nga posibleng maduol-duol na si bagyong Paing dinhi sa Eastern Visayas, particularly dinhi sa may Samar areas, ilahan naging ipaygayon ang forced evacuation. Lan? Okay, amping mo diha, Fem. Daghang salamat, Femari Dumabok.